unsa kadako ay mong pagtuo, ingana po ang kadako sa madawat nimo gikan sa iya. Kunon sa kadako sa imong pagtuo, ingana kadako ang imong madawat gikan sa iya. O bitaw niya siya. Ingon siya sa babaeng sanlahon, nagtuo ka ba nga mahimo nako ni para nimo? Oo, Ginoo! Pinaagi sa imong pagtuo na ayo ka na. Hallelujah. Wag yun, ingon ang Ginoo! Pinaagi sa akong gahom na ayo ka na. Ingon siya, pinaagi sa imong pagtuo na ayo ka na. Kay mapalihok nimo ang gahom sa Dios, pinaagi sa pagtuo. Ang susi sa pagpalihok sa gahom sa Dios, mao ang pagtuo. Hallelujah!